Dinisab sa 0926-826-2303. Pastor, disagikan ang kaluwasan. Okay? Gikan kang Vincent Telio. Okay, diin kuno gikan ang kaluwasan. Of course, gikan sa Ginoo igsoon. Pero kung mangutana ka, kinsay una nga gitagaan sa Ginoo, ni ana nga gitawag nga kaluwasan, ang tubag ana ang mga Hudiyo. Nabatay mabasa yes na sa Juan kapitulo 4 bersikulo 22 adunay gipahayag ang balang kasulatan ng atong panya dinhi. Kung basahon, ingon siya dinhi, ang Dios Espiritu og ang nagsimba kaniya kinahanglan managsimba sa espiritu og sa kamatuoran. Sibugan din natos 22 nagyon, kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi, kami nagsimba sa among nailhan, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. So diin gikan ang kaluwasan igsoon, gikan sa Hudiyo. Meaning to say, ang una nga gitagaan og kapangakuhan sa pagwali sa mayong balita sa tibuok nga kalibutan ang mga Hudiyo. Apan ang mga Hudiyo pakyas niya na igsuon. Nganong napakyas sila igsuon? Tungod kay grabe ang ilang mga interpretation sa balang kasulat to the extent nga ilang huna-huna nga exclusive na lang kaayo ang kaluwasan o wala na ilabot ang uban, no? Ang ilang huna-huna kinahanglan magpatuli ka aron mahimong Hudiyo. Muna nga silang Apostol Pablo nagwali matod pa nila dinhi. Buhat 13:46 si Pablo og si Bernabe sa walay ko kahadlok mingon kinahanglan gayud ang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo apan kay inyo mang kining gisalikway og inyong gihukman ang inyong kagalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon tan-awa kami nangadtos mga hintel. Mo na nga tuwa sa hintel igsoon. So ang maayong balita miabot sa tibok nga kalibutan. Kay kung ang mga Hudiyo igsoon nagtuman padagang kay Hudiyo dis Pilipinas galakaw-lakaw, mga missionary, ang uban mga pastor. Pero ang problema sa mga Hudiyo kay wala man sila midawat ana nga challenge ug ang mga apostolis ngadto sa mga hintel adto sila sa lain lugar, adto sila sa Asia Minor, lain-laing lugar dinhi sa Roma, dinhi sa gitawag nato og Athens, no, sakop gyapon ni ana sa mga Grigo nga mga pinulungan ug daghan ang mga nasod ang ilang gipangsulod. Adunay first missionary journey, second missionary journey, third missionary journey ni Apostol Pablo, gabalik-balik siya ng mga lugar aron sa pagmansahi sa maayong balita. So mo ni igsoon nga niabot sa atong kapanahunan karon pangutanaon sa mga kapakyasan sa mga Hudiyo ngano man nga ang Ginoo nakadesisyon nga ihatag ngadto sa mga hintel. Tungod kay ang mga Hudiyo bisan nga naa sila'y kasuguan pero wala na nila madawat pinaagi sa pagtuo. Okay? Pero ang mga hintil hinoon nga walay kasuguan, nakadawat niya na tungod sa pagtuo. Samot na ang mga Seventh-day Adventist na ay pagtuo, na ay kasuguan. Hudiyo na ay kasuguan, pero walay pagtuo ngadto kang Kristo. Ang mga hintil na ay pagtuo ngadto kang Kristo, apan kinahanglan patudluan sa kasuguan. Ni ay kumpleto ang Seventh-day Adventist na ay pagtuo ug naa say kasuguan. Atong tan-aw nagingon sa balang kasulatan ng hinungdan ngano nga ang mga Hudiyo gibiyaan sa Ginoo ug niadto siya sa mga hintel nga diin mao ang nagdala sa mayong balita. Okay? In general in general. Nagyon din sa Roma kapitulo 9 bersikulo 30 ngadto 32, busa unsa may atong ikasulti mao kini nga ang mga hintel nga wala mag-agpas sa pagkamatarong nakakabot hinuon, okay, na nagkabot hinuon niini sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Apan ang Israel nga nag-agpas sa pagkamatarong nga pinasikat sa kasuguan wala makakabot sa pagtuman sa kasuguan. Nganuman tungod kay wala man sila mag-agpas niini pinaagis pagtuo kundi ingon gaw pinasikat kini sa mga binuhatan na hipangdon sila sa mga sa bato nga makapangdulo. Kinsa nang bato? Si Kristo. Napangdol sila sa bato nga makapandul ug mao na si Jesus Christ. So imo makita igsoon, mga Hudiyo nagbantay sa kasuan pero wala Kristo. Mao magani nga usay ma-engage si Jesus Christ mahitungod sa adlaw pagpahuli nanambal sila siya unya na engage si mga Hudiyo magatuo kang Kristo. Mao na nga usay mag-engage. Pero imo makita mga Seventh-day Adventist ano'y pagtuo ang among kaluwasan na sandig diha kang Kristo una sa tanan walay nahimo sa among kagalingon ang tanan iya ni Kristo. Plus ang mga Adventista nagtuman sa kasuguan kay mao kani ang resulta sa among gugma ngadto kang Jesus Christ. So daghan salamat niya na imong pangutana.